RMN Drama, puntalit ka ninyo ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 3! Oh! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate sa to, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Di ay patit! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Nagkunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagis sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sugat ko na! Oh. Pada militaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas... Dia pa! Nasamot ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agis sa bunal. Karon, paughol ko ka na. Pinaagis akong dila. Salamat sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagis sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakudatayan. Sound Aldwin Nakuda. Audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya na karon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Paninguha lang mo, ha? Kung mo itsa na ganay si Nurito Federico, way mo tapala, way mo guardian niya. Gano man? Sagdila siya. Kaya kung nay mo guardian niya, iyang blakingan, sikon, balian, pagyod. Uy, mau ba? Wagyo mo babag niya, ha? Usa! Basta, timan inyo. Kung mo itsa na si Senyorito Federico, way mo tapal. Pasagdi siya nga mo itsa. Ma, uy, kung mau na. Wala siguro na itang building eh. Building ka na. Ambol lang ta. Nga, di malason siya nga, di siya makasyat. Baya, no. Aw, mau maga. Aw, sige. Kini nga to, duwa lang kita. Okay. Ikaw, Blackie, wingman lang ka. Why, Bima? Okay na ko. Okay, sugdan na itong duwa. Ano na? Sugod na sila. Nisod na sa korte ang matagting. First 5 days, Blackie. Okay lang mga gala. Ang Federico team, kinanguluan ni Senyorito Federico, ang playing coach, number 9. Oh, more than Federico di ay. Sa purma palang daan, ang bugiro na. Atina, anak. Oh, Nay, may kani ka. Mutanaw ko. Nagsugod na. Magsugod na, Nay. Pero tanaw na ko. Klaro yun nga, pilde nang iapila ni Blackie da. Nga naman, Nay? Nga, mas Federico. Sa higayon nga, mushoot na siya. Dili man na ni mo mahimong bantayan. Oh, tinuod gyud di nanay, no? Nga di bantayan? Ay, lagi. Bati, pero kung bantayan gud na nimo, magubot man. Nga naman? Basta, kadtong player lagi nga mo bantay niya, o mo tapala na niya. Magbantay lang. Sigurado man yun, nga maigo ka sa siko. Unya, bangilan ka, piang ka, o kundili, sukbagon ka pa. Kuya, awa ko di ay. Unya, magpasukbag lang sa di ay. Awa, may mahimo taon, kay lison man kayog musukol ka. Na ay daghang mga bata-bata,
lamukon ka. Maputos kas bunog. Oh. Niyan sa maniwa pa lagi magsugod. Abi ba na kung magsugod na? Ay, murag gisabot pa sa referee ang mga players, nay. Ano sa may gisabutan? Kasagaran yun, nay, ang mga referee makigsabot kinas matag team. Ang referee's decision is final, good. Unya kinahanglan nga limpyo ang duwa, ipatigbabaw ang sportsmanship. Mo na importante yun, nak. Pero kadaghanan din his duwa, no? Di yun matiwas. Ano naman, ay? Tungod ng Federico. Di man na mo sugot nga mapildi. Uy, unsa? Sugda na ginay. Mag-jumble na eh. Taghan man og dagko og tag-as mga kaubang Federico. Bito, tinuuda. O, karon magay ka na. Ana. Ups. Ana karon ang bola sa... Ana na karon sa Federico team ang bola. Ups. Gidribble. Nangita ka pasahan. Ups. Tuwagi pa sa kanto kan Senyorita Federico. Ups, kitsa. Ups. Swak. 3 points. Agay! Nakita ni mo? Yano kayong mission sa Federico. Wagyo'y nagbantay in town. Binuang mo ng duwaan eh. Basta kay mauna. O, karon magay ka na. Ana karon sa habal-habal team ang bola. Gidribble. Nangita ka pasahan. Ops. Gipasan nito sa number 8. Ngadto kang Blackie. Gidribble. Ops. Milusot. Ops. Gibantayan pa kayo. Ops. Ni jump shot from the rainbow area. 3 points. Yay! Naka 3 points Blackie na eh. Yay! Paspasi ang pagtuod sa wheelchair, Marshall. Don't tibursyo. Niya na kita sa gate sa Jem. Happy birthday, Dior! Salamat! Og paminaw ka mo. Magpadron ako. Og mamahimo mo na naog sa mga motorsiklo. Maboy! Si Don Tiburcio! Don Tiburcio. Pinangga kagiyon sa mga tao. Kana, tungod kay pinangga nako silang tanan, Marshall. Pagabiliban ako ni mo, Don Tiburcio. Sige. Manood na kita, Marshall. Obrigado, Dior. Murag sadya na kayo dito sa sulod, Senyor. Sa duwa nga basket. Thrilling na tingali kayo ang duwa. Siya kita mga tao. 3 points, Senyorito Federico. Ako ka lang, anak. Sikata. Okay na mga galang, tama na ang end of the first half. Ang score, labaw ang Federico team. Batok sa Balhamal team. Ang score, 35 Federico team, 20 points ang Habal-Habal team. Sama na eh, gilubong mo na na yun eh. Mauna gid na. Di man na nila mapugdas Federico gid na. Nangingigo kayo og 3. Pila na ka 3 kod ang pulos niya na igo na shotanan. Napo ka isa, pulos 3 points. Mau gani, 30 points na, iya lang. Go! Tay tubig diha, tay tubig. Di ako napalit. Uy, salamat taon, inay. Thank you. Gaw, bida, gaw, lubong man kay mo. Wapay siguro, lingi ng bola. Di ay. Lubong kay mo eh. Hingigo mo kay Federico good. Di man sa din yung bantayan, unsa. Di lagi pabantayan. Masuko mo kuno na. Away, lamin induwa Di tamlingaw ani. Ay, kabala ka. Lingaw ka ron. Pagyod, kuwangan, pagyod, be. Kuwangan mo? Oo. May sulti sa among kauban ba nga si Dudoy. Wa ko na mo tunga si Duni sa bandiha. Bati, nungkul ka ayo. Na uniforme para niya. Pero, wa mo tunga. Mo ba? Sulti ko na inyong kauban, be. Duwa ko. Unsay? Duwa ko ba? Saba ka di Atina, oy. Ikaw, moduwa ka? Kan ako masugod sila. Exhibition kayo mo ka ni. Exhibition, pero dakong premyo. Sige na, duwa ko. Ako isulob sa iyang uniform. Mo ba? Gi. Suwayan ako.
Wa naman na kita ninyo. Napo kay sa pulos 3 points. Biliban mo ni mo nyo rito eh. Awe si Piat akong itsa. Bitaw niyo rito. Grabe oy, grabe. Oh, sugdan na si Kanavo. Labaw tag 15 ka puntos ha? 15 ka puntos sa ato labaw. Ang ato 35. Samtang ang kontra 20 puntos lang. Bitaw nyo rito. Sige. Okay rin mga ikara. Okay. Sa di pa na tusugdan ang sikarap sa atong exhibition game. Ato na ning putlon sa Makariot. Agoy. Para raffle ang iparapol na ang mananaog sa 20 ka motorsiklo. Kanahan magpa-raffle pa ba de? Mag-raffles pa. Mando kini ni Don Tiborcio. Nga unong-uno ng duha kay iya nang iparapols ang mahimong mananaog sa 20 ka motorsiklo. Ay, pagbuti na sa imong Dani Tiborcio. Oh, shit. Wa man kay swerte, Blake. Wa yun ka kadaog. Ay, bitaw gaw. Ika-20 na nagikuot ay. Kira. May imo na nagaw. Karon mga galang. Aniya na karon ang kay ka-20 nga gibula karon kinsa ang balaran o katapusan mananaog sa 20 ka motorsiklo. Last winner kini. Karon atong ihatag kang Don Tiborcio ang pagbasa sa katapusang winner. Don Tiborcio. Karon mga higala, niya ang katapusang mananaog. Siya mao si Blackie Uling. Hala! Hala! Daw! Tagadaw ko! Yes! Tagadaw ko! Daog ka! Ay! Unsa maghangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda Tayad, audio editor Chiefrey Camonada, ng atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.